No. Sa una sa ecstasy pa, inigkantag, Our Father. Makahilak ka. Sa ato ebanghelyo karon, nag-highlight sa pinaka-importante nga mensahe sa Ginoo, kining grace of perseverance, ang grasya sa paglahutay. Kay daghan man nga maayo ra sa sugod, pero tunga-tunga na mangluod, tinuod dili. Maayo ra sa sugod, nos tunga-tunga mangluod, mabawg lubot. Unsa gingos to ebanghelyo karon? Ang mupadayon maluwas. Na kumusta man ka, ipadayon ka ng luod. Inay mong tapad, ipadayon ba ka sa pagka-lay minister? Ipadayon ba ka pagka-choir member? Sa una, sa bag-upang member sa choir, sige jug kanta. Bisag sa CR, mo kanta. Karon, wa na ikita. Wa kalahutay. Kung challenge ni Kristo nato karon, atong pangayoon ang grasya sa paglahutay. Kay matud pa sa atong Ginoo sa atong ebanghelyo karon, dumtan kamo sa tanan tungod kanako. Unsa to? Dumtan kita sa tanan tungod ni Kristo. Lahi po nang gidumtan ka tungod nimo. I-justify po nimo. Gidumtan jud ko kay tungod jud ni sa Ginoo. Bati mangkagtaras. Uy. Di man ini ha, kung ay usa ka member sa cluster ningon, Father, mubalhin ako pikas cluster, Father. Nga naman, itong akong cluster 1, dili perfect. Nga asa man ka? Ari ko sa cluster to, kay sila perfect. Nga asa may plano ni mo? Mubalhin ako, Father. Ari na ko sa cluster to, kay mga member ni perfect. Gingnan po sa pare, amubalhin na ka rito. Sa o, dili na na perfect ng cluster to. Nga naman, tuwa naman ka rito. Dumtan ka mo sa tanan, tungod ka nako. Nindot ning dumtan ta, tungod ni Kristo. Dili tungod sa bati na tong taras. Dili tungod sa bati na tong kinaiya. Dili tungod sa bati na to. Nga, kinaiya. Wala nga nindot nga dumtan kita sa tanan tungod ni Kristo. Karon daghan man nasuko nako dahil isuong nako dito sa parokya o sa kaalbularyo. Giingnan ko niya, Darwin, Father Darwin, bata pa ka do. Kami do, nauna minimus duyan, Padre. Hununga ang imong wali. Namo duol, ayaw nagduol sa albularyo. Padre, makub among kaldero, Padre. Uy. Ya. Sugod atong panahuna, daghan kayong nagdumot na kong albularyo. Hangtod karon ni daghag samot. Pero ay mo kaguol ni ana. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako. Wa gani nagdumot ninyo pag problema na moron. Kaya nga naman, urag mo lansad mo pagkapolitiko. Kinahanglan mo tindog kita. Dili sa atong baruganan. Dili sa atong opinion. Dili sa atong prinsipyo. Dili sa atong filosofiya. Sa mga gisultis Ginoo. Ang akong gisulti kaninyo, dili ako. Sa to?
Oy, Diyos, namaya siya. Pwede raman yun tag, maghimo siya giyang storya. Pero si Kristo, humble. Yung kita, hambog. Tinoo, dili. Bahala nagmanga suko ang uban, basta ito isulti ang pulong ni Kristo. Kining akong gisulti ninyo, dili mo po niya ako. Wajud ko'y ako. Uy. Wajud. Kinirad yung pagkapakno nako, may ako. Kinirad yung akong pagkaway klaro, may ako. Tanang talent niya nako, dili ni ako. Kanang imong nindot nga, tingog, maghambog na gina ka, dili na imo. Kanang imong kagwapag, kagwapo, maghambog na gina ka, huy, di na imo. Kanang imong kadato, huy, di na imo. Para asa na? Para nas project sa simbahan. 30 million ang atong project, pero 4 million pa ang atong na accumulate. Na madali na inyong kadato ninyo. Uy, bisag piso, di na ninyo mada. Ang say mada na to? Revelation chapter 4, verse 13, ang mga maayo ni mong buhat. Ready na mo? Unang dublihan ng inyong kuliktaron. Para sa simbahan, dili para ni Father Darwin, dili ni Father Eric. Ako mangayo para sa kukogalingon. Para na sa panimalay sa Ginoo. Amen? Instead, 1,000 ra imong ibutang, himuang 5,000 ron. No. Inighatag ni mo, masakitan gani ka, mao na itinuod nga sakripisyo. Amen? Ang kanang extra ninyo, surplus, awa na yung sakripisyo. Kinahanglan, inighatag ninyo para sa Ginoo, masakitan ta. Ready na mo masakitan? Wa na maningog. Dumtan ka mo sa tanan, tungod kanako. Ako karon gitabangan ko sa mga pastor, tibuok kalibutan. Yanuman, yati ding parian eh. Kuan atong 10% ane. Kay libuan naman ang namalik sa simbahan. Amen. Wa ko manghatag nilag bugas. Wa po ko ipanghatag. Ako ikahatag nilag noodles. Wa ko ikahatag nilang sardinas. Kay ang taktika sa mga pastor, matod pa ni Pastor Noe Dura, the converted pastor, ngayong suon, dili na sila, doon na sila bagong strategy karon. Kaya maumadaha sila Biblia di ay di manggawas ning mga Katoliko. Pero magdaha sila sardinas, noodles, 5 kakilong bugas, ang Katoliko di na angay tawgon. Manggawas na na sila. Tinoo dili. Pero kining namalik karon nga mga pastor, namalik karon nga mga lain-lain nga pagtuo, halos kada adlaw message sa tua, nga natinawan sila sa kamatuuran. Wala ko ilaing dala, wala ko magdag bugas, wala ko magdag sardinas. Ang akong gidala ang mensahe sa atong Mesiyas. Amen. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako. Nakadawat ko kog duha ka death threat. Death threat. Kaduha jud. Patyunon ko sa ubang mga tinuhuan. Di nako nganlan. Basig ni ani simba karon. Nakadawat kog physical harassment. Nining mao mga punduka. Ano man, gisulti nato nga pike sila. Usaray original ang simbahan Katoliko. Nag-celebrate ni itong Pentecost, 1,991 years old ang simbahan. Ang ubang simbahan, nga bag-o lang, first anniversary pa in town. Nga imong ibaylo ang simbahan sa first anniversary, isa simbahan nga 1,900 nahibaw lagi mo muna niya edad sa simbahang Katoliko? Uy, pitok-pitok lang mata. Ay na.
Mauna na ang atong simbahan. 1,991 years old ang Iglesia ni Kristo. 100 years old pa. Ang Mormons, mga 200 years old pa. Ang born again, mga 100 years old pa. Ang Katoliko, 1,991 years old. Napitata mo 2,000 years old. Nalipay mo, ah. Kung papiliin mo CD karon, pirated o original, o say, piliin ninyo. Nganong daghan man ni pili sa pirated? Bratohon. Wanang sa mga dili katuliko, pasensya na mga, prangka lang ko. Kaya ato manjung isulti ang simbahan ni Kristo. Daghang mga suko na to. Daghang mo atake na ko sa Facebook, palahubog ng pariana. Kay mo ino mago ni Señor San Miguel. Mao mo na itong patron niri. Di ba? Sa langit wala nay beer. Pero tuan nagpuyo si San Miguel. Ay di man sayop ang pag-inom, ang sayop ang paghubog, hubog. E kung sayop ang pag-inom, nga nung daghimo man si Kristo, ug unom katadyaw. Amen? Grabe Ginoo, no? Dili lungnik, tadyaw. Unang katong kasal skana, katoliko ka ito ba? E kung kasal patos protestante, Diyos rato. Tang ba? Yadi mo na yung anang Ginoo. Balance mang Ginoo. Ang gustos Ginoo, drink moderately. Nang uban kay drink moderate man, sayop na po na. Sala yun ang dako. Inom ta, pero dili ta maghubog-hubog. Amen? Kanara kong igo nga makapainit sa imong kuto-kuto. O, iduaw ko itong mga madre nga, Italian nga mga madre, Kuya Hawa, oy, imperador, gisagol sa coffee. Mahubog ta ni Ternya, di pa dyan takatog. Misa ko sa usa sa mga congregation nga doon ay Italian, nga madre. Indot man da eh, saguli ninyong coffee, imperador. No? Kaya nga no, sakto dyan ang mga pungs Gino. Ikaw si Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Nga bisan ang hangaan sa imperno, dili makapukan ni ini. Bisan ang kamatayon, dili makabuntog dining simbahan na. Tanawa, Duterte, nawa na lang. Sig persecute sa simbahan. Sig panamastama sa obispo. Musta man siya ron? Wala na igahong. Pero ang simbahan nagpabiling permanente. Walang ayaw ninyo awayang simbahan. Nga naman, inyong giaway si Kristo. Ang magtutukod ni ini. Amen? Tanawa ra God, sa first century, gipang lutos. Sakto nang ingon ni Kristo, pamatyon ka mo kung musunod mo ka nako. Daghang gipatay nga mga Santo Papa. Si San Pedro, kaya ba mo sa inamatyang San Pedro? Uy, mo kaya ba? Ang namatyan ni San Pedro, gilansang sa sakrus. Ingon ani unong tagpurma siya sama ni Kristo. Pero nga si Pedro, ayaw, kiniliko ang ngayon. Ibali lang ang akong krus. Ang iyang ulo naa sa ubos. Huwag ang iyang mga tiil at tua sa taas. Munang kabantay mo, ang krus ni Pedro binali. Igamit po das mga satanista. Tanawang likod ni San Pedro, St. Peter's chair. Bali ang krus. Satanista man na. Oo. Oh. Pero dili na satanista, St. Peter's Cross, kay gibali si San Pedro sa pagpatay. Tinuod ang isulti ni Kristo. Apan dili mahanaw ang akong iglesia. Iglesia Katolika. Santa Iglesia Katolika. Apostolika. Usa
Santa, Katolika, Apostolika, Romana. Tanawa, unsay nahitabo sa Roma ron? Mga emperador ang naglutos sa unang mga Santo Papa. Tinuod dili. Pero natinuod gihapon ang gisulti ni Kristo, dili makapukan ang binsang gamhanan nga impyerno. Dili makabuntog ni ining simbahan. Unsay nahitabo ron? Kinsay nagpabilin sa Roma ron? Si Papa Francisco. Naa pa ba'y emperador sa Roma ron? Wala na! Emperador light na line nahabilin. Sa'y nahabilin ron? Emperador light. O emperador dark. Naa ba'y tuba light? Diba no? Maliko na itong ebanghelyo. Dumtan ka mo sa tanan, tungod kanako. Sa'y sumpay, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa kahangturan. Una, i-relate na nato sa divorce, pakamati ang imong bana. Mao na ang ebanghelyo na to. Pakamati imong asawa. Andam na mo mo pakamatay sa inyong asawa? O andam na mo mo patay? Usa or lahutay man jud. Oh, gawas lang kung invalid ang inyong kaminyuon. Dunay ground for annulment. Sa may ground for annulment, gipugos ka og pakasal. Pwede na siya ma-annul. Ruwa ta mo promote og divorce. Kay meaning anak, kung dunay element of force, pwede siya ma-annul. Kisay mo annul? Ang simbahan. Amen? Yan ka itong mga byudo nga magpakasal og byuda, napay byuda dere? Hands up ko na ba? Hands up. Na'y byuda? Na? Ayaw ka, oh. Hands up. Kaya itong pangitaan. Na may ibang byuda rin di magpakasal? Magka-uyon ugang byudo. Tinoo dili. Hindi man sila magpakasal tungod sa pensyon. At tinoo dili. Dunay pastoral approach ang simbahan, ana. Duol mo. Ato-ato ra niya. Duol mo. Muna nga, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa kahangturan. Muna kinahanglan ta di ta mawad ag paglaom kun lutuson ta tungod ni Kristo ang atong kalipay bisan pa sa mga pagsulay kumplito. Amen? Ang makalig-o na to, muna itong i-highlight unya, unsay makalig-o na to, taliwala sa itong mga kahuyang na itong na masinati sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi, balik rejuta ni Kristo. Duol ka mo kanako o papahulayon ko kamo. No. O gaan ang yugo nga igahatag ko kaninyo. Di ba niya, kung muduol ta niya kanunay, bisa dako to problema, gaan. Isa to? Basta naa ang Ginoo, sentro ang Ginoo, kanunay ka nag-ampo sa Ginoo, bisa pugat imong problema, gaan. Pero di ka muduol sa Ginoo, bisan gamay nimong problema, hilabihang bugata. Yan naman, kung muduol ta sa Ginoo, sa may sign niya, muduol ta sa Ginoo, simba kanunay. Labi tayo mga CWL, Katolikong Waylingaw. Yan adlaw, simba mo. Labi na ang mga masakiton. Yan. Unahan ninyo labi na sa adlaw nga Domingo. Kay ba mo panahon sa misa i-off timo tanan nga kanunay ka na malandong sa unang pagbasa, ikadawang pagbasa ug sa ebanghelyo. Suway na ninyo. Suway gud na ninyo. Sugod karon. Full charge mo. Ganung wa mo na full charge, anas inyong utok, inyong kontra
sa Facebook. Pantay lang na nag-post na po. Pantay lang kaon niya. Mangita ko mga seeing na nga maigo ning animal nga dako. Tinoo dili. Munang malubat ka. Sayo pa sa buntag, nagana na. Nagbagutbut na. Sina og yaw-yaw. Malubat ka. Aron di ta malubat, read the word of God and contemplate the word of God every day. So ayan na inyo, no? Sugod ron. Isang karon na God? Kasunod adlaw na limot na. Diman ina, ligon ka nga pagkatatay. Ligon ka nga pagkananay. San Juan 15:3, nakadungog kamo sa akong mga pulong og nangahinlo na kamo tungod sa akong mga pulong. Nya kumusta naman yung Biblia ron? Nanimahong ok-ok, Father. Naara suok. Pero naa naman niyo ron, Father, dana ma'am ni app sa Bible. Oh, very good. Unang, before doing everything, read is where. So ayun na ninyo. So ayun. Punan ninyo aato kasing-kasing o gunahuna sa mga pulong. Despite gadumtan kita sa daghang mga tao, we are consoled. We are guided. We are inspired and enlightened. Lahi ra jud. Mingon ka nga, di naman ni ako. Di man ni pareha sa una. Sa una pa ni, manung jud ko gaway. Karon full of virtues nako. Kay daghan mang sigsimba. Pero why virtue? Daghan kay tag-as mga prayer. Pero why virtue? Gifted. Maayo kay magplano. Pero why virtue? Ang pinaka-importante makaiksunan, atong i-balance na tay gift na apo tay virtue. Maunsa man na, maayo kay kang plano. Pero kay maayong relasyon sa imong mga kauban. Useless. No. Kinahanglan ang virtues may pinaka-importante mga kaiksunan. Iniguli ninyo sa inyo ha karon puno na mo sa paghigugma. Puno na ta sa kaluoy. Puno na ta sa pagpasaylo sa uban. Ngunit pinakanindot niya kinabuhi. No? Kung mga ayaw po tagpasaylo, kinahanglan ipakita po nato. Hindi lang sa pulong lang. No? Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa kahangturan. Muna ito pangayuan karon, grace of perseverance. Matod pas panulit yun sa kinaadman, perseverancia finales, maximum donum deus. Galinatin man na, kasi mangayo mo na ako gawman, ana. No, saan mo ito, Father? Tambal to subag-hubag. Saan mo ito, Father? Pang tagak to guwak-wak. Sa mga to, Father, irong itom lami isumsum. Dili. Perseverance is the greatest gift from God to human being. Ang grasya sa paglahutay may kinadak-an niya gasa sa Diyos natong katauhan sa Diyos. Kasi pangayoon na to karon, Lord, makalahutay unta ko sa akong posisyon sa gobyerno. Sa imong tawag nako isip government official or barangay official, ako ning himuon o ban ang dako nga kugma o ban ang dako nga pagpangalagad. Lord, gai ko gasa sa paglahutay, isip pagkatatay, isip pagkamaayong nanay, isip maayong pagkaanak. Lord, give me the grace of perseverance. Kinaghan mang maayuran sa sugod. Pero, mawala na sa tunga-tunga. No? Una yung tulog ka level na ito sa pagpangalagad sa Christian life. Una, ecstasy moment. Nabag-ukang liminister, sus, ninduta, madini among uniform, oy. Nabag-ukang nakasulob, na-install, sus, nindut, kay paso. Mura kagibayaw sa kapitong langit.
Diyos nung magtutudlo. Di Diyo ka mulingi, no? Ani a kami karun. Sulim kay ka, no, Lord? Nganong karun pa man ko na lay minister, Lord? Nganong karun pa man ko ni mo gitawag, no? Pag siya kabantay, nabangga na siya diri sa altar. Piyong man siya. Ecstasy. Bisag di niya serbunon mo, serve Diyod. Iniguli niya sa ilaha, muhapit siya sa merkado, nag-uniform sa pagkali minister. Proud kay ko kay gitawag ko sa Ginoo. Ecstasy. Pag-uli sa ilaha, bisa naghugas og plato, nag-uniform gihapon. E proud lagi, ecstasy. Murag naglutaw sa pagkaanindot, taugunta sa Ginoo, no? Pagkatog, nag-uniform gihapon. Yung asa, huy, pag-ilis. Saan naman taong ka? Pero ikaduhang level, disenchantment level. Saan ang disenchantment? Wa na kay gana, no? Sa una sa ecstasy pa, inigkantag, Our Father, makahilak ka. Lord, only be Lord, Lord, nga nung karun pa man. Hindi kakatiwa sa Our Father. Kaya grabe kayo ang Spirit of God. Ni move ni mo. Pero na-disenchanted naman ka, no? Lahi na po ang imong disposition. Our Father. O po, manager, ni mahuman itong project. No, no. Brad, imong utang na ko. Parang ba siya kang bayad, no? Karo sa amang kang bayad, ha? Iyon na pa kag-bernis. Your King. Inya, ang sapang mantyo. No? Duge, ang saan marong adlawa. Sabad doon na marong. Your kingdom come. Your way. Disenchanted na ka. Inigawas ni mo simbahan ang imong uniform, imong nang gisagbay. Disenchanted. Nagtuo ko. Pag una ni mong pagkaliminister, ecstasy pa man ka, pagkanindot sa akong pagkatinawag. Nindot ka imig mga sinina, puti. Diyos, pagkanindot sa kong mga kauban, mga anghel. Salamat, Lord, na appeal ko ni mga tao ng mga anghel. Kadugayan, kay gilibak naman ka. Kay ikog mga anghel, no? Naamaday po yung mga yawa dere. Mga fallen angels. Dilin ako, Moser. Unang-unang makita sa simbahan. Muna ang pari in town, asa raman si Brad? Yan adlaw ba ito musimba? Bisag way misa musimba, gyapon siya. Garun wa na jud musimba. Giduaw sa pari. Pagduaw sa pari, mga igsuon. Nagsugba magbuwad ang maong lay minister. Yan ay pundok sa mga uling. Yan nagbaga, nagdilaab, nagsiga. Kunya, pag-abot sa pari, ningon ang mong liminister, la, na si Father, di ka rin managtungha. Wala na ba diyo ko'y pakita, pakita. Wala ko'y serve, serve. Pero tinang uwawa. Father, good morning. Wa mo tingog ang pari. Nagsugba man siya buwan. Siya, ditso man sa sugbaanan si Father. Gigutom siguro ning parian eh. Iyang gisunod. Huwag ang pari nagtutok dito sa nagbaga, nagdilaab, nagkayo nga uling. Yang gitutukan. Huwag iyang gikuha ang usa ka uling, gikan sa pundok nga uling nga nagsiga, nagbaga, nagdilaab. Yang gisiparit ang usa ka uling. No? Unsay nitabo sa usa ka uling, gikan sa nagbaga, nabugnaw. Gikan sa nagdilaab, nawala ang kasiga. Pero ting tutok sa pari sa maong usa ka uling,
Nya, yang ikuha na po pagbalik ang maong uling. Giitsa na po niya sa pundok sa nagbaga, nagkayo, nagdilaab. Sinitabo sa uling. Nibalik ang iyang kainit. Nibalik ang iyang siga. Huwag ni tanaw din ang pari sa lay minister na maayo lang sa ecstasy. Sa disenchantment level na wa na mo padayon, bugnaw na kaayo. Humingon ang mong lay minister, Father, salamat. Nakasabot na ko, Father, ako tong maong usa ka uling. Sa kinaunhan, membro pa ko sa pundok sa mga uling, nagdilaab, nagkayo sa kadasig, nagbaga sa pagpangalagad. Pero karon, Father, nisiparit man ko sa pundok sa mga uling, nahimo kong bugnaw. Nawa ang akong kadasig, nawa ang akong siga, nawa ang akong kadilaab. Father, salamat kay imo kong gibalik sa pundok nga nagbaga, pundok nga nagdilaab, pundok nga nagsiga. Amen. Ang ikatulungan level, commitment. Makakita man kasi mong kauban nga way klaro o dedicated, be committed. Ano man, kung mubiya ka sa to simbahan, no, mabugnaw ka. Mapaong ang imong kayo. Mapaong imong kadilaab. Kung ang challenge na to karon, ayaw mubiya. Kanunay mo simba, kay ni adinhi ang pundok na nagbaga. Si Kristo mo ang kalayo. Anything na maduol sa kalayo, mausap. Tinoo dili. Kini. Ang symbols Ginoo kayo man. Kun imo ni isugnod niya sa kuan, unsa man ni? Mahimong abo. Mao sa may tabo nato. Kun kanunay ta mo duol sa the burning bush. Usbunta sa Ginoo. Gikan sa kabugnaw mahimong init. Amen. Ing na imong tapad, sa mangka, bugnaw, init. Bugnaw, init. Sa Revelation chapter 3, verse 15, kung bugnaw kag init, isuka ko ikaw. Uy. Unsa ta? Isuka ko ikaw. Wanang atong pangayoon karon sa Ginoo, nga despite sa three levels of Christian life. Una to, ecstasy. Murang nakasuyop ka. Wow. Kanindot pagkayot, leader. Wow. Ikaduha nga level na adyod ang disenchantment level. Madiscourage ka, maluya ka, pero be committed. O kanang commitment mo na ibunga sa grasya sa paglahutay. Amen! Masalamatan nato ang atong mahal na obispo, si Bishop Arcebispo Jose Palma, nga may tugot nato, nanalangin nato, akita magkahiusa karon. Amen! Ang ato sa pasalamatan, ako kontemporary sa seminaryo, ato parish priest, din si St. Michael, parish sa Lambusan, Father Eric Orio. O si ato ko celebrating priest si Father Mark Anthony Sarati niya uban nato si Father Martin Bilonghilot si Father Dines Maglasang o si Father Jose Humauas o si Father Alan si Aplido Father Alan ha RC Ponce Father Alan RC Ponce unya lang sa mga generous kaayo nga muhatag para sa atong project sa parokya in town, no? Ay mo kaguol dubli ang mga readings to miaging Domingo nindot kaayo. Ang daghag gitigom wa ma sub manubra. Ang gamay tinigom pod wa makuwangi. Sundutan gisulti San Pablo at miaging nakadungog mo atong miaging Domingo?
Murag, kalimot na mo ba? Ang daghag gitigom, wa masubrae. Ang gamay gitigom, wa makuwangi. Kay generosity. Nag-highlight sa virtue, sa pagka, manggi, hatagon. So, ako, manuktok lang ko ninyo. Dini para ako, ah. Para ni sa ato simbahan. Atong BPI sa Bugo Brands. Pero naaman ni sa Facebook page si mo, Father, no? Sa St. Michael, the Archangel, Lambusan Parish, San Remigio. So, i-visit dito. Di man ninyo masag-upod ang account number na to. 0099-09-4334. Naanana sa ato Facebook page. Para sa mga generous kaayo, kita tanan mga hatag din eh, dako na nagmatabang, sunod balik na to dire, di na mo kaila, no? Nga naman, ang gamay kung atong i-share mo sanay. Amen? God is good! God is good! Kinaraan pa dyan ng inyong tubag. Ay, no? God is good! Grabe! All the time, siyempre. Balik ko na ba? God is good! Mura mag... Grabe. God is good! All the time! Katapusan na lang, no? Magsugod ito La City sa talk na to. Anya, break lang ta for dinner. Anya, dahil yun, sugod ang dahil ta, mga 7 o'clock. Para sa atong catechism and empowerment. Kung doon na pa'y mga pas, labing maayo, para daghan ta ma-empower, dili mo magmahay karong gabi una. Amen? Katapusan na lang, Jod. Pakapin eh. Eh kung palit mong ginamos, doon na may pakapin una. Tinoo, dili. Doon ay usa kahari. Nihatag siya binsahe. Ingon siya, mga igsuon, kaya ako bless man kaayo, tanang makililimos. Nga matagbuan ako sa dalan, himuon akong dato. Nga, ang balita, tinuod yod ang gisulti sa maong hari. Tanan nga mga pubri ngayang matagbuan sa dalan, iyang himuong dato. Sa kayo ni Ana, dayo siya makililimos, gikan siya sa simbahan o sa merkado, ang iyang buyot puno sa nilimsan. Daghang nangahatag niya. Samtang pauwi, pauli sila sa bay, paguli nila sa bay, ay natagbo niya ang karwahe sa hari. Sus, perti niyang lipaya. At least, karon mahumana ang akong kapubrihon. Mauna ni ang solusyon sa akong pila katuig ng mga pag-antos, ang saad sa hari. Samot pa dyan ang kalipay mga kaigsunan, kaya ang hari, ang karwahi sa hari, ni hunong sa iyang atubangan. Huwag ni apli ang pultahan sa karwahi sa hari. Huwag mingon ang hari, higala, maing buntag, senyor nga hari. Pagmingon siya, doon na kabay pagkaon diha, tagaikog pagkaon. Question mark ang naas yang utok. Ha? Hari ka? Pobre ko? Nga mangayo ka na kong pagkaon? Ingon-ingon pa ka, nga himuon ni mong dato ang mga pobre. Nga anong ikaw may nangayo na kong pagkaon? Tarti ng sukuwa. Doon naman siya, dako, kayong pan. Ito mga pan, bitong dagko kayo sa una. Kana murag unlan nga pan. Iyang gikusi ang iyang pan. Og iyang gihatag sa hari. Senyor nga hari, ania ang imong pan. Dato na, mangayo pa dyan. Grabe nang bagulbol, butbuton kang hari aka. Bakakon ka. Liar evil ka, bakakon ka. Liar. Suko kayo siya sa hari. Magabot niya sa iya gamay nga payag, natingala siya, kay naabli na ang tanahan.
nga pultahan. Apil yang bintana. Tuan abli naman eh. Nga kiting kaon naman naglungag siya. Pagtakos niya slong aganan, day gamay kayo nga diamond ni Lukso. Yang gipunit, adunay gamay nga tag. No? Higala, salamat sa imong kamanggihatagan. Ang gidakon sa pan nga imong gihatag, mausag ang gidakon sa bulawan ang imong nadawat. Sayatira, kung tibuok pa to buyot akong gihatag, dato na unta ko karon. Ano nagtinihik man ko sa hari, walang hangtod karon, nagpabiling kong alaod. Nagpabilin kong nagantos sa akong kalisod. Ang hari mo ato Ginoo. Kinsa tong hari? Ang atong Ginoo. Ang gidak-on sa inyong ihatag karon. Mausad ang gidak-on nga ihatag sa Ginoo kanimo. Nabasa sa Biblia na. Nasa San Lucas 6:32, ningon si Kristo, ang taksanan nga imong gamiton paghatag ngadto sa uban, mausad ang taksanan nga gamiton sa Dios balik kanimo. O pakapinan ka pa kutob sa imong mahakom. Amen. So atong suportaan nato simbahan, unya kung kita tanan mo hatag sa abot sa atong makakaya, daghan ta matabangan, labi na ang parokya dinhi ni Señor San Miguel. Amen.